Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis, ingon man usab sa Diocese sa Pagadian. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Akong timbaya sa mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis, ingon man usab sa Diocese sa Pagadian. Ako pong timbaya sa mga aktibo nga mga miyembro sa ato nga mga parokya. Ako ding pasalamat sa mga katawhan sa Birhen sa Fatima Parish dina sa Lantian, Labangan, Zamboanga del Sur. Daghan yung kaayo ang mga tao nga misalmot sa kapistahan sa Birhen sa Fatima dina sa Lantian, Zamboanga del Sur. Salamat kaayo, Father Pipito Suarin, ang ato nga padrikura dinha sa Lantian, Labangan, Zamboanga del Sur. Ako pong pasalamat ni Bishop Emeritus Manny Cabahar nga mitambong gayud kay siya man ang mihimo sa painting sa luyo sa altar ug nindot yun kaayo busa kadtong dunay panahon nga makasuroy sa Birhen sa Fatima dinha sa Lantian, Labangan, Zamboanga del Sur. Suruyan niyo og tan-awa ang painting ni Bishop Emeritus Manny Cabahar. Akong pasalamat usab sa mga miyembro sa Parish Pastoral Council. Labi na sila si Commission on Liturgy, si Robilin Sardinia, sa Commission on Formation and Education, si Charita Kabatit, sa Commission on Social Communication, si Franklin Sardinia, Commission on Service, si Swami Bali, Commission on IRD, Pedro Estribor, Commission on Youth, si Kirby Lobguban, sa Commission on Laity, si Nani Pasqua, sa Commission on Basic Ecclesial Community, si Josephine Abing, Commission on Vocation Promoters, si Sherlita Talawan, Commission on Temporalities, Monera Kalitang, sa Commission on FLM, Jolito Bendanilio, ang Parish Pastoral Coordinator, si Jolito Bacalia, o ingon man usab sa zona sa San Mateo, si Maria Fe Madamba, ang coordinator. Sa zona sa San Lucas, Olive Paglinawan. Sa zona sa San Juan, Maria Londi Cabato. Sa zona sa San Marcos, ang coordinator si Elizabeth Dadibo. O sa tanan nga mga membro sa Parish, sa parokya sa Fatima, sa Lantian, Labangan, Zamboanga del Sur, ang mga kapilya sa Santo Niño Chapel, Lantian, San Jose Mamumuo Lower Pulacan, San Jose Mamumuo Mabuhay, Manga 1 and 2 Chapel, Maligaya Chapel, Lower San Isidro Chapel, Centro San Isidro Chapel, Upper San Isidro Chapel, Everlasting Chapel o Balimbingan Chapel. Ako ning hisgutan tungod kay na-impress gyud ko kaayo sa maanindot nga kooperasyon, sa maanindot nga pagtinabangay, sa maanindot nga pagsalmot sa mga parokyano. Labi na gyud pasalamat ako sa Armed Forces of the Philippines, sa Batak Division nga Tabak Division dina sa Pulacan, kay sa pagprosesyon yadtong Mayo 12 duna gayoy duha ka helicopters nga mi bisipis o mi hatag mi kinaban ni shower og mga bulak sa panahon sa prosesyon mo na nga ilang yun nga magpasalamat yun ko sa duha ka chapel sa Tabak Division dina sa Pulacan, kay ilag yun nga gihatabangan o gilambigitan si Father Pipito Suarin. Busa salamat kayo. Belated po happy birthday di ay ni Sister Aida Bano nga nagsaulog siyang birthday kagahapon. O ingon mo usab si Father Archie Marani sa Pagadian ngadtong Mayo 13 o si karong adlaw si Sister Cecil Quizon, ang usa ka Columban sister. Busa ngadto kanila mga belated mga birthday greetings. O kagahapon
didto ako Mayo 14, didto ako sa Tudela sa alas 9 sa buntag o gunya sa alas 4 sa hapon niadto ako sa Dinas Zamboanga del Sur sa Tudela alas 9 sa buntag ang misa o sa Dinas sa alas 4 sa hapon. Ako ding ipahibalo nga dito sa Tudela among gipahimutang doon mo dedication sa church unya among gipahimutang ang first class relic ni San Isidro Labrador. Nakuha kini dito sa Madrid, Spain sa miagi nga Nobyembre 2023 atol gayud sa panahon sa Marian Pilgrimage nga gitumbungan sa 21 ka pari dinhi sa Archdiocese sa Osamis o gingon usab 85 ka lay faithful nga miuban kanamo. Og akong isulti nga doon gyud mi higayon nga kami miatubang sa Santo Papa o kadaghanan nakaamin gayud sa Santo Papa. That was a special private audience sa grupo sa Archdiocese sa Osamis. O dito sa Basilica ni San Isidro Labrador, ang relic gitunol nga ri kanako ni Dom Angel Luis Miralles, usa ka rector sa San Isidro Labrador Basilica, nga ang maong relic gidala usab sa sekretary ni Cardinal Hoso Cobo sa Causes of Saints, uban usab ni Luis Manuel Velasco, ang presidente sa kapunungan ni San Isidro Labrador sa Madrid, Spain. Pero kining tanan nahitabot nga nahatagan kitag relic alang sa San Isidro Labrador Tudela, Misamis Occidental tungod usab sa tabang og gihimo gayud ni sa nuncio sa Espanya nga mao si Archbishop Barney Ausa. Busa ngadto ni Archbishop Barney Ausa, salamat kaayo. Pero kini nahimo usab tungod sa tabang usab ni Monsignor Boy Naron Jr. Busa ang atong Bikar General kay amigo man kayo ni ang nuncio, busa nahimo gayud nga na-facilitate ang mao nga pagdawat sa first class relic ni San Isidro Labrador. Ang ato karong ebanghelyo nining adlaw Miyerkules, Mayo 15, atol sa kapistahan sa parokya sa San Isidro Labrador dina sa Calamba, Misamis Occidental o sa Tudela, Misamis Occidental. Ang atong ebanghelyo, atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Si Jesus mihat sa langit og nagampo og karon moanha ako kanimo. Dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan apan magpabilin sila dinhi. Balaang amahan, bantayi sila diha sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako. Aron sila mausa, ingon nga ikaw ug ako usa lamang. Samtang ako uban pa kanila, gibantayan ko sila pinaagi sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako. Gibantayan ko sila ug walay usa kanila nga nawala. Gawas niya atong tao nga mawala gayud aron matuman ang kasulatan. O karon moanha ako kanimo ug gisulti ko kining mga butanga dinhi sa kalibutan aron malipay sila pag-ayo duyog kanako. Gihatag ko kanila ang imong mensahe ug gikasilagan sila sa kalibutan kay dili man sila iya sa kalibutan, ingon nga ako dili iya sa kalibutan. Wala ako maghangyo kanimo nga kuhaon mo sila gikan sa kalibutan, kundili nga bantayan mong hinuon sila batok sa yawa. Ingon nga ako dili iya sa kalibutan, dili usab sila iya sa kalibutan. Himua silang imo gayud pinagi sa kamatuoran. Ang imong pulong kamatuoran. Gipadala ko sila sa kalibutan, ingon nga ako imong gipadala nganhi sa kalibutan. Ug tungod kanila, gitugyan ko ang akong kaugalingon nganha kanimo aron maimo usab sila. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, nindot kayo nga atong ebanghelyo karon. Puno gyud sa pagtulunan. Atong utingkayon og atong hatagan og pamalandong kining atong ebanghelyo karon. Una sa tanan, si Jesus gaampo. Nindot kayo no?
Kay ultimo nga tong Ginoo gahatag ka nato og ehemplo, gahatag ka nato og usa ka pamaagi aron natong sundon nga si Hesus gaampo. Ako kining panawagan sa ato nga mga ginikanan, sa atong mama ug papa, nga unta sila sa kanunay magmaampoon, nga sila muampo gayon sa ilang mga anak. Ako sayod nga kamo nahigugmag yun sa inyong mga anak. Apan importante kaayo nga kamo muampo kanila. Ako pong hangyoon ang mga anak nga muampo sa ilang mga ginikanan. Importante yun kaayo nga dunay pagampo. Kamo nga mga anak, ayaw gyud ninyog sipyata nga inyong iampo ang inyong mama ug papa nga sila hatagan og mayong panglawas. Unsa may giampo sa tong Ginoo nga miampo siya nga bantayan niya ang mga apostoles, bantayan niya ang unsay gihatag sa amahan nganha kaniya. Kini ra bang pulong bantayi gibalik-balik yun ni Hesus kaupat dinhi nining maong ebanghelyo. Kaupat niya gibalik nga bantayi, bantayan. Ngano mangha nga iya magyud ning gibalik-balik. Gapakita kini nga si Hesus is very much concerned of the welfare of the apostles. Nga sila dili gayud mahatumpawak sa dautan. Nga sila magpabilin nga lunsay nga mualagad kaniya. Kini gapaila giunsa paghigugma ni Hesus ang mga apostoles. Ugunya gaampo pud siya nga sila ang mga apostoles mausa. Nindot kayo nino? Kana bitawng ako gining gibalik-balik og sulti nga kun ang katawhan mausa, anaa ang kalinaw. Pero kung ang katawhan mawatak-watak, anaa ang kagubot. Muna nga kung mahiusa galita, kini pamaagi kini pagpakita sa usa ka kinaiya sa Ginoo. Sanglit ang Ginoo nga may tulo ka persona, anaa man yun ang panaghiusa. Muna nga akong giampo nga unta ang banay dunay panaghiusa. Importante gyud kaayo nga ang amahan, inahan, mga anak adunay panaghiusa. Pangutan ako no ang inyong kaugalingon. Sa inyong panimalay, doon na ba'y panaghiusa? Kung doon na gali panaghiusa, adunay kalinaw. Pero kung wala gali panaghiusa, anaa ang bingkil-bingkil, anaa ang kayugot, anaa ang kalagot, unya prejudice punta, murag bias ta sa usag-usa. Kung wala gali panaghiusa, dili yun mo progress, mo adilanto ang ato nga panimalay. Muna nga, hangyon yun ta mo nga managhiusa gayon, maghiusa gayon. Usbon ko ha, si Jesus gaampo o siya miampo nga bantayan sa amahan ang mga apostoles. Unya miampo usab siya nga unta mausa, mahiusa ang mga apostoles. Unya mipadayon siya sa pag-ingon nga gibantayan ko sila o walay usa kanila nga nawala. Kini ba? Nindot kayo nino para gyud ni sa mga ginikanan. Para pud ni dina sa mga pundok. Kani bang mga religious congregations. Hinaot nga if you are listening to me, the superior of a particular religious organization, I hope you will be able to unite your sisters, the members of the congregation. Maman bitaw nga dinipod sa Archdiocese sa Osamis ug sa Diocese sa Pagadian, naningkamot yun ko nga ang mga kaparian mahiusa. Pero usahay yun kining doon na yun mo tipas. Pero ako yung paningkamutan nga unta ang mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis, ako yung mahiusa. Maman bitaw nga niadtong Domingo, kay doon na may pari nga kanang milakaw lang nga wala magpahibalo, murag nahiubos ko, nasakitan ko ba tungod kay unsa man day ang akong pagkaamahan, unsa man day ang akong pagkaarsobispo, naningkamot man ko nga sila mahiusa. Pero kung ang imong anak mulakaw nga walay pananghid, murag wala ka, murag kag wa ka tagaig bili, murag you are nothing at all. Ako dili man pug kumingon nga
di ti ka palakton ay mulakaw mangyud ka. Ang punto lang nako mao nga magpahibalo aron ako mahibalo nga dunay mangutana bahin nimo asa man ni ang pari sa kuan, asa man ning pari diyan na sa kuan. Makaingon ko ato nilakaw kay tagaan po na to gigayon nga siya muhanggap og lain nga hangin sa lain nga lugar. Di man ko mo babag mingon nga ayaw agawas kon tibuok tuig na kang mulakaw. Ang punto nako nga kanabang you recognize me as your father, you recognize me as your head, you recognize me as someone who cares for you. Muna nga wa man ko masuko, nahiubos lang ko tungod kay mibiya lang ka nga walay pananghid. Mura magag laktod nga pagasulti ka ng mura magag kanabitang iro nga way tag-iya nga mulakaw lang inana gipangga ka usa ka pari nga ania sa Archdiocese sa Osamis. Muna kung mulakaw ka nga dili ka mananghid mahiubos ko nga kinsa gud ko taong mingon nga ayaw balik ko nang duti ka babagan duti ka hindi ko mababag oy bisa pag unsay mulakaw ka at least you inform me mabitaw na kanabitaw mo absenta sa dina sa opisina kung dili ka mo pahibalo musuko mo yun mong superior pod mo pod ako mo to sa kining dunay nag-birthday nga nilakaw lang wa mananghid dili maayo muna nga kining manlakaw gali mo mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis mga kaparian sa Diocese sa Pagadian sultihi ko kay at least kung dunay mangutana kung asa ka ako nahibalo ug dili ako maulawan nga dunay nangutana nga dili ko katubag kay moingon ra ba na uy wala ka kay balo nga tuwa man siya didto ana mo na nga maura na nga ang ebanghelyo gud gahisgot man gud og bantayi gahisgot man gud og pagampo pangamuyo nga mahiusa ang iyang mga apostoles ug sa akon nang gikaingon my concern is to unite the clergy of the Archdiocese of Osamis, the clergy of the Diocese of Pagadian. Muna nga hatagi ko ninyo po og kining information bahin sa inyong kaugalingon. Nipadayon ang ebanghelyo sa pag-ingon nga gihatag ko kanila ang imong mensahe o gikasilagan sila sa kalibutan. Kuyawa no? Kining ang mensahe sa Ginoo gihatag ngadto sa mga apostoles. O tungod sa maong mensahe sila gikasilagan sa kalibutan. Unsa man day ang unod sa mensahe? Ako na ning gibalik-balik. Kini bitaw ang unod sa good news of our salvation. Unsa man day unod? Nga si Jesus matuod nga tao, nga si Jesus matuod nga Dios, nga si Jesus nagantos, nagpasan sa krus, siya gipanamastamasan, gilansang sa krus, namatay, apan nabanhaw. Unya misaka sa langit ug sa iyang pagsaka sa langit kita gisaaran nga ang mamatay nga matuuhon, ang mamatay nga mutuo kaniya og magpabunyag hatagan sa kaluwasan. Unya iyang gipadala ang Espiritu Santo aron maoy mugiya kanato. Nahimo kining akong gisulti nga sa gisulti pa sa ebanghelyo nga tungod sa mensahe gikasilagan ang mga apostoles. Nganuman aniadto kong panahon na ang mga duna mamay katawhan nga dili mo ila o pagkabanhaw. Unya nasuko sila dili pud sila mo ila nga si Jesus matuod nga Dios alang kanila matuod lamang siya nga tawo. O duna poy miingon nga kanang si Jesus kanang nagpakaron ni ingnon lang nga namatay pero wala gyud siya mamatay. Muna nga daghan kaayong nagkasumpaki nga mga panghuna-huna ug tungod niini kay gidepensahan man gayud sa mga apostoles ang bahin sa kamatuoran, ang bahin sa good news, ang content sa good news tungod niya na sila kay doon na may mga hari kaniadto nga wala mutuo og mo dawat sa gipang sulti ni Jesus ug sa mga apostoles mao nga sila mipatay sa mga apostoles. Hangtod karon kini bitawng maayong balita mao man gyapon kini ang unod ngano ang hinungdan ngano
nga gipamatay ang mga missionaries. Mao bitaw na ingon gyud permigo na kong gisulti nga sanguis martyrum semen Christianorum, nga the blood of the martyrs is the seed of Christianity, nga tungod sa kamatayon sa mga matuohon nilipang na Ginoon og subang og midaghan ang mga Katoliko Romano, tungod kay kini gibisbisan man sa dugo sa mga matuohon, ug ang dugo sa mga matuohon mauman ang mudani o mukabig sa tanan nga katawhan, aron ang tanang katawhan musimba ug muhapa sa tiilan ni Hesus ug muila nga siya matuod nga Dios ug matuod nga tawo, namatay nga nabanhaw, misaka sa langit nga ug ingon man usab gipadala niya ang Espiritu Santo aron kita giyahan unsay maayong pagabuhaton. Pindot kaayo no kun kini ato yun ni nga makasulod gid ni o mutuhop sa atong kasing-kasing. Usbon ko ha nga si Jesus gaampo ug unsa may content siyang pagampo nga ang mga apostoles bantayan sa amahan. Ikaduha nga ang mga apostoles mausa. Unya ikatulo nga ang kalibutan dili makadawat sa mensahe. Ug ningon ako nga ang pulong bantayan kaupat yun ni gibalik-balik sa atong ebanghelyo karon, to emphasize that Jesus loves us, that Jesus has concern for our welfare. Mao nga ang Dios nga si Jesus nga mao ang manluluwas, matuod nga Dios ug matuod nga tawo nga nahigugma natong tanan, ug tungod niini siya nagpakamatay sa krus. Ato unta nga isilsil sa tong alimpatakan ug dili gyud nato kalimtan nga si Jesus nagaampo alang kanato, nga si Jesus aduna gyud concern alang kanatong tanan. Hinaot nga mao kini ang mugiya kanato aron sa ato nga pagpuyo kita makaingon nga God loves me, and because of that I am assured of salvation. Hinaot nga mao kini ang atong mahinumduman o ginaot nga mao kini ang atong mapuy-an. Akong padayon sa pag-aghat sa ato nga mga devotos nga mupadayon gayud silang init nga debosyon, silang tagsa-tagsa ka sa mga patron. Kay karon gud Mayo daghan man kaayo ang mga piyesta. Mo na nga akong hangyoon ang mga namati nako karon, labi na sa mga taga Tudela nga gapiesta karon, Tudela, Misamis Occidental, ang mga katawhan usab sa Calamba, Misamis Occidental, dina usab sa Zamboanga del Sur, dina sa Dinas o sa parokya usab ni Father Nestor Bahala, dina sa Dakbayan sa Pagadian. Aduna usay mga parokya nga nagsaulog sa kapistahan ni San Isidro Labrador. Gani ang Aurora magpiesta usab di ay karon. Ang Aurora Zamboanga del Sur, sila si Father Lloyd Mosqueda o si Father Julius Pimentel, mo na nga akong pahalipay sa kasaulugan sa piyesta didto usab sa Dinas, si Father dito sa Dinas, si Father Jonathan Carmona dina sa Dinas Zamboanga del Sur. Akong greetings sa usa ka malipayon nga kasaulugan sa piyesta dina sa Dinas Zamboanga del Sur, ang kura paroko ni San Isidro Labrador Parish nga si Father Jonathan Carmona. Padayon kita sa kunang gikaingon nga mosaulog sa kapistahan apan atong hinumduman nga ang atong patron, duna kitay patron aron kita muadto sa simbahan o tungod ni ana magampo kita. Ang atong patron gahagit kanato nga kita muusab sa atong kinaiya ug mamahimo kita
nga matuod nga Kristiyanos, diin kita nagsunod sa mga mandamiento, sa mga unsa may mandamiento, sa mga pagtulunan, sa mga pagtulunan nga gihatag kanato sa atong Ginoo. Hinaot nga kini mauyoy permi nato nga hinumduman pagtuman sa mga kasuguan. Ang ato nga patron gahagit kanato nga mutuman sa kasuguan nya. Ang ato pong patron iya pong gipadayag kung kinsa siya. Pananglitan ron si Mama Mary. Si Mama Mary sabi rin sa Fatima ang iyang gipadayag nga kinahanglan dunay kausaban sa atong kinabuhi. Dunay gitawag og metanuya, pag hinulsol sa mga sala. Og duna po'y mitawag usab siya nga magdebosyon sa Immaculada Concepcion, sa Immaculate Heart of Mary, sa ingon man usab sa pag-ampo sa Santos nga Rosario. Ang si San Isidro Labrador, ang iya pong hagit mao nga atong puy-an ang iyang pagka mapaubsanon, pagka maampuon, pagka manggihatagon, o pagka debuto yun sa atong Ginoo. Nya mao to nangutana gyud ko, ikaw nga namati nako karon, para nako importante man gyud kaayo kining usa ka bertod ni San Isidro Labrador nga mao ang pagka maampuon. Unya si San Isidro Labrador makugihon, si San Isidro Labrador mapaubsanon, si San Isidro Labrador manggihatagon. Muna nga daghanan nato sayo na magayong moampo, pero manggihatagon ba kita? Kada bitong ato yung hinumduman na permi yun na akong gibalik-balik. Wala yung santos nga laog ug hakog. Kung gusto ka nga mamahimong santos, tungod kay ikaw maampuon, kinahanglan kita kahibalo nga mopaambit ngadto sa mga nagkalisod-lisod. Ako ning gisulti tungod kay kining karungong adlaw ato mang gisaulog ang kapistahan ni San Isidro Labrador. Ug akong gipasalamatan ang usa ka engineer dinha sa Tudela, sa San Isidro Labrador Parish, Tudela, Misamis Occidental. Usa ka engineer nga mi sponsor sa simbahan, sa tanan nga mga sa tiles sa sanctuary ug uban pa. Si usa ka engineer nga hinaot unta nga siya panalanginan o hatagan sa grasya nga iyang gikinahanglan. Engineer, ang hinaot unta nga ikaw hatagan lugwayan pagayon sa imo nga kinabuhi. Tingali doon na kay mga pag-antos karon, apan atong hinumduman nga mga pag-antos mo'y pamaagi aron kita mawaswasan sa ato nga mga kasalanan. Padayon kita, akong usbon nga ang San Isidro Labrador Parish, Tudela, Misamis Occidental, din ang ilang kura paroko, mao si Father Lani Sereno, nakadawat gihatagan og usa ka first class relic ni San Isidro Labrador sa og among gidala niadtong Nobyembre 2023 tungod kay kini atol usab sa amo nga Marian Pilgrimage nga gitambungan sa 21 ka pari gikan sa Archdiocese sa Osamis, ingon man usab sa 85 ka mga laiko. O busa magpasalamaton ako ni Dom Angel Luis Miralles, ang rektor sa San Isidro Labrador Basilica dito sa Madrid, Spain, nga gidala usab sa sekretary ni Cardinal Huso Cobo sa Causes of Saints, uban usab sa presensya ni Luis Manuel Velasco, ang presidente sa kapunungan ni San Isidro Labrador sa Madrid, Spain. Akong padayon sa pagpasalamat sa nuncio dinha sa Madrid, Spain, si Archbishop Barney Ausa. Ug ingon man usab, salamat Monsignor Boy Naron Jr. nga imong gi-facilitate aron kita labi na gyud ang Tudela makaangkon og first class relic ni San Isidro Labrador. Ang mayong balita nga maong pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulan ang tao nga namati
sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako diayng pasalamat ngadto ni Sir Carmelito Hiray nga mihatag og bugas nga 25 kilos. Busa ngadto ni Sir Carmelito Hiray nga tuwa na karon sa Canada. Salamat kayo sa imong gipadala nga usa ka sako nga 25 kilos nga bugas. Ako pong pasalamat sa ato nga Vice Mayor dinha sa Bonifacio, si Honorable Evelyn Dumanhog, uban usab ni Mayor Samson Dumanhog. Salamat kayo sa inyo pong gihatag nga bugas alang sa Chancery. Akong pasalamat ni Mayor Samson Dumanhog o ni Vice Mayor Evelyn Dumanhog nga mihatag og duha ka sako nga tag 25 kilos nga bugas. Salamat kaayo. Kinigong bugas nga akong madawat, ako mapuning ibahin-bahin sa ato nga mga makililimos, sa mga pobre nga akong makita samtang ako naglakaw o nagsakay, padulong sa Kalamba o padulong ba ko sa Pagadian, magdala man kog bugas unya atong ihatag sa mga nagkalisod-lisod yun nga akong makita dinha sa dalan. Labi na akong mga tiguang nga maninda itawag silhig nga tukog, ako yun ang hunungan nga akong paliton ang ilang silhig, tagaan po na kong bugas kay usakin ni kapamaagi aron sila atong matabangan. Busa kining ang mga bugas nga inyong nadawat, ako ning ipaambit usab dinhi sa mga trabahador sa Archbishop's House, sa mga kabus na to nga mga kaigsunan tungod kay ang pamaagi gud sa mga offering i-facilitate man yun na sa pari aron ipaambit sa iyang mga parokyano. Ang akong mga parokyano duha man ka probinsya, ang Zamboanga del Sur ug ang Misamis Occidental. Salamat sa iyong pagpaambit kay ato gyud kining gihatag ngadto sa mga nagkalisod-lisod. Again, I say padayon kita nga magtinabangay kay ang pagtinabangay timaan nga kita nakaila kinsa ang atong Ginoo nga mitabang kanato aron kita magpadayon sa paglawig nining atong kalibutan karon. Uy, ako di ay nga ipahibalo nga humanday niini ako muadto sa Kalamba Parish din ang kura paroko mao si Father Dodong Palma dina sa Kalamba. Alas 8:30 ako mohimo sa Santos nga misa. Ug sa alas 5:30 muadto usab ako sa alas 5:30 sa hapon muadto ako sa parokya ni Father Nestor Bahala dinha sa Pagadian City. Unya ako ding ipahibalo nga sa Pizza 19 Domingo mao ang graduation dinha sa St. Joseph High School, Sinakaban, Misamis Occidental nga paghahimuon sa alas 2 sa hapon ug sa Pizza 20 sa buntag ang graduation himuon sa buntag sa mga alas 9 sa Mount Carmel High School, Balyangaw ug sa hapon sa Holy Rosary Academy sa Pangdalaga. O sa Pizza 21, Martes sa buntag ang misa, ang graduation sa Sacred Heart Basic Education sa mga high school o inguman usab sa St. Patrick High School sa Bato, Plaridel. Mao kay nga itong mga schedules gikan sa Pizza 19, 20, 21 ug 22. Ako niyang ipahibalo sa Pizza sa Pizza 23. Busa, salamat kayo Ginoo sa tanan nga mga panalangin. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ako ding pahinumdum gyapon ha nga karong Hulyo 13, 2024 adunay linawas nga pasundayag nga ihatag sa taga DYWS stage artists nga gipanguluhan sa direktor ni Algin Abakita ug sila mopasundayag sa usa ka linawas nga drama nga gitituluhan og Kun Wala Ka Na nga sinulat ni Marvin Leeson.
hinaot nga ato kining hugupan. Ug salamat di ay sa advance sa mga mihatag o mga musponsor. Salamat kaayo, ako lang yang isulti kay dili pa man gyud kumplito ang atong mga sponsors. Naghangyo gayon ako nga tabangan nato kay kining karon na pang Pizza 23 sa Mayo, muadto ako sa Sugbo unya, ako man nga ihatag ang 50% ang ilang gipangayo nga tanan yun, mga ticket o mga usa pa din ha, mga tong gastuhon tili mga 130,000 busa akong hangyoon kinsay mutabang, salamat kaayo. Pero ako pong hangyo ni Mayor Andy Waminal Jr. nga unta hatagan og panahon ang mga DYWS stage artists nga mopasandayag dinha sa Wellness Park sa dinha sa atbang gayud sa Kuta Shrine. Busa akong gihangyo si Vice Mayor Simplicia Neri, si Konsehal Lorly Fuentes Cipres nga maoy mo follow up kay busy man kay si Mayor unya tingalig dili niya mabasa ang akong sulat. Ganinang atong Lunes Mayo 13 akong gipadala ang sulat. Hinaot nga nabasa na kini o kung nabasa man ni Vice Mayor o kung nabasa man ni Councilor Lorly Fuentes Cipres, hinaot nga iyang i-follow up. Salamat kay ninyong tanan ha. Unya iyang po nga maayo atong panahon unya kining makadrama gayod sa Hulyo 13 ang taga DYWS mga mo anhi aron mo pasundayag ug mohatag kanatog kalingawan. Salamat sa tanan nga mi padayag nga mo sponsor pero nagkinahanglan pa gyud ta og mga sponsors alang sa ang pamahaw sa Hulyo 13 gi-sponsor kana sa pundok lang ni Darcy Jenna Superalis ug sa mga choir members sa paniudto gi-sponsor kana ni Monsignor Boy Naron Jr. sa Cathedral, sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception sa Ozami City o kuno gimisaad si Vice Mayor Bebe Neri nga mohatag pud og litson. Unya sa gabi sponsor kana ang panihapon sa mga stage artists sa Hulyo 13, sponsor kana ni sa Archdiocesan Commission on Education. Unya mohatag usab kuno og litson si Engineer Ismail Larubis. Ug sa pagabuntag pangulitawhan pa ni Sir Manny Manuel si Councilor Salvador na mohatag pud og litson sa buntag sa Hulyo 14 isip pamahaw nga sa dili pa sila musakay sa eroplano sa buntag. Busa wala pa'y klaro gyud ang pamahaw sa Hulyo 14. Unya doon na pa na sila yung mga stipend, honorarium nga cash o dili pa kayo klaro. Ang naningkamot pa yun ani ang chancery o sa tungod sa ako pong pagdasig ni Father Juniper Ondo Roma na ato kining tabangan tungod og alang sa kalingawan aron pakiglambigit og pagkigambitay sa syudad nga mauusab gasaulog usab sa charter anniversary sa dakbayan sa Usamis. Malipayon kita ug ako moingon sama nga atong Ginoo nagampo, kita usab magampo aron lig-unon kita sa atong paglawig padulong sa gingharian sa Dios. Salamat, mag-anyam po ay kita sa usag-usa. Apas dainay ugma Mayo 16 kining inyong ubos nga alagad muadto sa Lorenzo Tan Chapel, San Isidro Labrador Chapel dinha sa Tangub City. Diin anaa usab ang atong pinangga nga mayor sa Tangub City si Mayor Ben Canama. Busa mga katawhan sa Lorenzo Tan, San Isidro Chapel, Tangub City, advance happy fiesta. Ato yung hinumduman ha nga ang atong patron mao yung mudasig kanato nga kita mamahimong makugihon, maampuon, manggihatagon o mamahimong mapaobsanon. Mao ni ang upat ka mga kinaiya ni San Isidro Labrador
nga akong itisok sa mga kasing-kasing sa mga devotos aron sa ilang pagsaulog sa piyesta sila mahinumdum nga dili lang kini salo-salo, kaon og inom, kundili pasalamat aron atong suhiron ug atong sundon ang mga kinaiya sa atong patron. Ngadto sa Lorenzotan, San Isidro Chapel, Tangub City, sa mga devotos ni San Isidro Labrador, Happy Fiesta, Happy Fiesta, Mayor Ben Canama, o sa tanan nga mga devotos dinha sa Lorenzotan, Tangub City ni San Isidro Labrador. Salamat, Happy Fiesta.